Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos ulay katapusan. Live na sa ta partner. Salamat sa Diyos. Sa panahon ngayong giandam ka nato. Samtang pasalamatan nato ang Diyos ni ining tanan. Hallelujah. Mayong kaudtuhon sa ato ang naimutangan. Hallelujah. Naibalik na kita sa ato ang pulianan o pasalamatan nato ang Diyos sa husto nga panahon ngayong gihatag ka nato. Kadi inausab kita managsaon nining mabulawanon nga mga pulong atong pag-aambitan. Hallelujah. Kumusta ang tanan? Mayong kaudtuhon sa tibuok Amerika, mayong kabuntagon sa tibuok Asia. Asa mong dapita karong ipahimutang sa Dios. Hallelujah. Sa mong dapita nga giatagan sa Ginog kayuhan sa Japan, Singapore, Taiwan, Cambodia, Thailand, asa mong dapita, sa China. Atong pasalamatan ng Diyos labi na sa atong nasudnong Pilipinon, sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Mayong kabuntagon sa tanan o sa atong mga kaigsunan nga naapod sa Europa, mayong kagabion o mayong kagabion usab sa tibok Middle East. Sa atong mga kaigsunan nga naa karon sa mga buluhaton nga piyal ngadto kanila sa Dios ang atong mga pag-ampo sa kanunay nga naa kamong tanan sa mayong kahimtang. Himsog ang inyong mga panglawas o himsog usab ang atong mga espiritu. Uban na niya ang atong mga kaigsunan nga mga OFWs, ang atong mga kaigsunan nga mga residente, mga immigrants, ang tanan nga naa kanatong di natong mainumduman. Kanila nga naa nagpaabot kanunay sa pagsunod nining atong tulupanon ang kamatuoran sa Biblia. Dalaygon ang Dios nga nagapamuhat gayud sa inyong tagsatag sa kakinabuhi uban kanamo dining dapita ug among gituan nga nining atong pagasawan nining adlaw mapanalanginan pagidugdugang ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo uban kanato nga nagkat-on niini. Ug ang atong nga pag-ampo nga kanunay kitang madasigon, lagsik, ugatagan kita niya kanunay sa maayong panghuna-una. Aron ini makapadayon pa kita sa pagkat-on adlaw-adlaw nga tanan. Luyo sa atong inunta. Nagkalain-lain nga kahimtang atong tuwan ngang Dios. Adun nagikahimuan sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Hallelujah. Busa. Sa di pa kumadto sa unahan, ato usang ihatag sa ato ang kapartner ang panahon. Hallelujah. Sige, partner, imo ang panahon. Hi, praise God. Praise the Lord. Kumusta og maayong udto sa tanan? Alas 12 sa udto ni ng atong adlaw nga Huwebes, sa 14 sa atong bulan sa Marso. Mayong buntag kaninyong tanan mga kaigsunan, mga kaigkaran. Apan sa dili pa kitang padayon sa unahan mga kaigsunan, atong isyat at ang atong mga magsusunod ng atong mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal namong katawan sa Dios, mga suki namong tigpaminawan. Suri kay ni atong miaging mga adlaw nga wala gud kami makapasupot niining atong tulumanon kay nagbiyahe kami sa ngalan sa gawon ni Kristo Jesus. Ug karon ani ana balik na usab kita sa atong normal nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Praise God. Kumusta ug maayong udto sa atong tanan nga mga kaigsunan. Praise the Lord. So mag-ampo sa ta. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Yan ang pag-ampo. Praise the Lord. Sa dili pa kita padayon sa unahan mga kaigsunan, mag-ampo na kita. Amahan, ikaw ang among Diyos buhi, gamhanan sa tanan nga nagbuhat sa iyo taog sa langit. Ug wala nailaing Diyos gawas kanimo amahan. Amahan, salamat sa imong pagpadala sa imong butong anak sa tao, among Ginoong Hesukristo, aron kanamo magluwas. Amen. Amahan, salamat sa imong pag-uban kanamo samtang kami nangandam pa. Paingon ngadto sa among buluhaton, dihugi kaming tanan, ilabi na sa akong kapikas magadala sa imong mapulong ug ang tanan dungog, ang tanang himayan, tanang pagdaig, pagpasalamat kanimo lamang Dios Amahan, Dios nga Anak, Dios Espiritu Santo,
Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Wala pa tayo makita sa screen, partner. Apa nagatuo kita. Manini kung nakalabay ka man sa atong Facebook Live, ayaw panuko sa pagpaabot hangtod nga mahuman kita. Kay nining atong pagatunan, makabaton sabta og kaalam kay balog panabot aron nining atong madunggan makaayo kini sa atong lawas kalag espiritu. Amen. Uban sa atong tanang aspito sa kinabuhi kun ato kining ikinabuhi. Amen. Amen. Praise God. Musa, dalaygon ang Dios walay katapusan nga nagapangandam gayud sa matag usa kanato. Walang niadtong naa karon sa pagpamati o naa kanunay sa pagsunod niini palihog sad mi og share. Sa tanan nga naga-subscribe sa atong YouTube nga mao sad ang aton tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, daghang kayong salamat kaninyong tanan. Ay kung wala mo, wala ko maabot niining maong numero ha. Apan wala kita magbasi niining numero. Kundi ang atong gibasihan nga ngalan sa atong Ginoong Hesukristo mao gay dang imantala nato bisan asang dapita niining kalibutan na kitatagan sa Dios ug panahon nga diin inyong madunggan ang atong ingnon pagsibyaw ang atong live Facebook o ang atong live sa radio ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Kay siya manggayod ang angayan natong pasidunggan o pagahimayaon. Hallelujah. Praise the Lord, dalaygon ng Dios ug kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ug ang atong mga pag-ampo gayod nga di gayod bisan pa nga dili mawala makaila kaninyong tanan apan ang Dios nagpakaila kanatong tanan. Kay gani bisan ang atong mga buhok maihap niya kini. O dili niya tugutan nga nay usa sa atong buhok nga mahulog o matagak nga wala siya masayod niini. Amen. Amen. Busa doon nagid siya kalambigitan sa tanang aspito sa atong kinabuhi. Munang ato gayng tun-an kanunay ang iyang mga pulong. Aron nga dili kita gutumon inigabot sa panahon o sa panahon nga naa kita sa mga butang nga di nato masabot sa mga pagsulay o nagkalain-lain nga sitwasyon sa atong kinabuhi nga dili sab kita uhawon tungod kay ang pulong sa Dios nga naghatag kanato og kaalam, naghatag kanato kay balo, naghatag kanato og panabot, mo'y maghatag kanato niya ng pagkabusog sa atong espiritu. O kay busog man ang atong mga espiritu, busog usab ang atong lawas. Amen. Amen. Praise God. Thank you, Lord Jesus. Dalaygon ng Dios sa walay katapusan, busan niya nakita sa ikatulang hugna ang mahitungod sa ang relasyon sa magtotoo o ang relasyon sa balang espiritu ngadto sa magtotoo. Mao na ning katulong nga hugna o katapusang hugna nga atong pagatun-an. Apan daghan pa kita unya mahibaw-an may tungod sa balang espiritu kung ato gayud kining tagaan og pagtagad sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Og diyan yana magpakaila pa kita og dugang sa atong buhi nga Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Amen. Amen. Shout out sa Satan. Okay, so ato ko nang i-shout out ang atong pag-umangkon, ato nakita sa unang sa atong screen. Unang nakita nato si Inday Dilia Canapi, salamat sa imong pagpamati. Anak og ang panalangin sa Dios magauban kaninyo uban sa tibuok nimong panimalay. Amen. Hallelujah. Praise God. Ug sa tanan nga nagpaluyo sa screen, ang Dios magapanalangin usab kanatong tanan. Amen. Amen. Kay ang panalangin sa Dios wala diya sa ako nga nagsulti diri. Kundi ang Dios, ang panalangin sa Dios anaa kaniya nga tuo nga si Jesucristo moong bugtong anak sa Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Praise God. Okay, so kay katulungan ni kahog na mag-ampo na taton dadonis pag-ampo nga tuang pag-aambitan ang relasyon sa balang espiritu ngadto sa magtotoo. Amen. Praise the Lord. The Holy Spirit relationship to the believer. Amen. Mag-ampo kita. Amahan nga nakasalangit, salamat o Diyos sa panahon ni mong giandam ka namo, nining urasa. Sa among pagkaton o Diyos, nining imong mga pulong nga diin. Yes.
nagkinahanglan gyud kami Ginoo sa kanunay nini. Kay kung wala ka Dios sa among kinabuhi, wala gyud kami mahimo. Amen. Busa salamat sa imong pagpatik sa matag dapit nga din na ang imong mga kanakan Yes, Lord. nga nagpamati nining imong tulumanon ang kamaturan sa Biblia. Yes, Lord. Sa tanan nimong mga katawan, sa imong mga pinili ning orasa o Dios. Na ikaw gayud Ginoo may padayag sa ilang kinabuhi, ikaw may maitaas, uban ka namo nga imong gamiton ra nga imong bakanting panudlanan ang imong tigpamaba. Giugi kaming tanan og siliwi ang tanang dapit nga din. Anaa sila Ginoo gipahimutang nimo sa maayong kamot nga walay mga kasamok distraction Ginoo maabot sa among taliwala. Samtang kami nagkat-on nining imong mabulawanong mga pulong. Ug nini Amahan, salamat sa imong pagsulat nini sa papan sa among mga kasing-kasing. Ug diha sa among mga limpatakan nga dili kami may kalimot nini. Ug amo kining magamit alang sa imong kausa ingon man sa matag adlaw namong pagkinabuhi amo kining ikapaambit sa tanan nga among ikahimamat na may mo kining maayong impluwensya sa among makinabuhi karon ug hangtod sa kahangturan sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sa pandi ko maadto sa unahan pagyud palihog kog share og palihog sad ko og naamoy mga comment o paampo ibutang lang isulat lang sa ato ang comment section. Amen. Kaya ato nang dadon sa pagampo. Og sa tanan nga nagsunod kanato palihog sad kog share sa ato ang YouTube. Hallelujah. Mao gyapon ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Niya tumiaging adlaw sa ato ang pag-live. Nihunong kita sa ika-20 ka mga butang ngayon nato nga hinumduman. Sa balaang may tungod sa balaang espiritu ang relasyon niya ngadto sa kanato nga magtotoo. Amen. No. So diri na kita sa ika-21. No. Nga matud pa diya sa atong mga Biblia, He leads the believer out from under the law to liberty in Christ. No, sa ato pa kung na kita na diya kanatong espiritu, sa ato pa gawas nun nga kita sa balaod. Yatagaan na kita niyang kagawasan. So ari kita mabasa kita sa atong binisaya. Palihog ko partner sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 18. Okay. Ug kung nagapasakop kita sa Espiritu Santo, dili kita ilalom sa kasuguan. Amen. Sa ato pa ko ng Espiritu, no, naanak ka nato, siya na ang naak sa atong kinabuhi, sa ato pa, dili na kita ilalom sa balaod. Amen. Nalayo na kita, nakagawas na kita sa balaod. Kay ang balaod sa una sa panahon pa ni Moises nga ang makasasala o ang nakasala, mag-ihaw lang sila og karniro, mag-ihaw sila. Ang dugo sa mananap, mao to inungdan nga, mahimo silang gawas nun. Apan karon dili na, ang balang espiritu nga niya kanato ingon nga patik, timailhan sa adlaw sa kaluwasan nga iya gayud kita ni Kristo, mao kanay maghatag kanato og kagawasan gikan sa balaod. Amen. Praise God. Dili na kita ilalom sa balaod, kundi ilalom na kita ni Kristo. Amen. So ni ana ang atos ang iyang ang ato kita pud nga mga magtotoo tungod kay naa kita sa pamalaod sa unang panahon. Kung nagtuo kita nga naay Diyos sa unang panahon ug karon nga naa si Kristo sa atong kinabuhi, siya na mismo no ang maghatag kanato og bunga. Kining mga bunga ha, gikinahanglan kini nato matag adlaw. Timaan kini nga si Kristo mao ang naa sa atong kinabuhi, ang Espiritu sa Dios nga may nagdumala kanato mao kini ang mga gihatag niya nga bunga. Amen. Ato kini mabasa na usab sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 22.
Palihog ko no ko partner sa imong binisaya. Amen. Praise God. Apan kini ang makita sa kinabuhi sa tao kung ang Espiritu Santo mao ang nagagahom kaniya. May hugugmaon siya, malipayon, may kalinaw, mainantuson, maayo sa iyang isig kataw, manggihatagon, kasaligan. Amen. No? So kining mga bunga ha, padayon na sa palihog ko ngadto sa 23, versikulo 23. Butan ug makapugong sa iyang kaugalingon. Kung mao kini ang atong buhaton, dili nato malapas ang mga sugo sa Dios kanato. Amen. Kung ilalom na kita sa inon ta espiritu sa Dios, na anang espiritu sa Dios atong kinabuhi sa ato pa, wala na kita mailalom sa balaod ug niini yatagan kita niya og bunga o mao kini nagproduce kanato og bunga. No, dili kini nato mahimo sa atong kaugalingon lamang, kundili ang Espiritu Santo nga magpuno kanato nining mga bunga. Kay kung wala kining maong gahom sa Espiritu sa Dios diri kanato, wala kining mga butanga. No? Amen. Nga mao atong gihisgutan o atong gibasa sa versikulo 22 ngadto sa 23, no? Matod niya ang Espiritu naghatag kanato gugma, kalipay, kalinaw, pailob, no? Kaluoy, kaayo, og inunta mainantuson, no? Ang pagkamainantuson na nakanato, ang pagkamapainubsanon, og ang mapinugnganon sa kaugalingon, no? Kamao na ta mo pugong sa atong kaugalingon. Panahon sa ato ang inunta nagkalain-lain nga sitwasyon, makapugong kita sa atong kaugalingon. Panahon nga nakita sa kasuko, no? Makapugong kita, masuko ta pero dili mo lahutay tungod kay naa na ang bunga sa espiritu, ang espiritu sa Dios nga nagatag kanimo niining bunga ha. Mao kining magpugong kanimo. Maluoy na kasi imong isig katawo bisag dili angayan kaluyon, no? Ug ang imong pagkamapainubsanon mana kanimo nga bisan dili ka angay magpaubos na lang ka, no? Kay aron walay samok sa ingon ni ana, no? Ug naa nimo ang gugma bisag dili ka angay gugma, ang dili nimo angay higugmaon, may gugma kaniya, no? Dili lamang sa atong pamilya kundi bisan sa gawas sa atong pamilya, no? Nani mong kalipay bisan nga dili angay kalipay nganuman kay dili ka angay maguol, kay ang kaguol dili makaayo kanato, dili kini makahatag kanato kaayuhan ang kaguol, no? Maguol kita nga nawad-an kita pananglit sa minahal natos kinabuhi, di arataman kita, wa kita ikatabang sa atong kaugalingon gawas sa pagpanugyan sa Dios sa atong kaguol. So ni ana pulihan kini sa Dios sa kalipay ug kalinaw, no? Napakapailog kita sa atong isig katao bisag unsang klasiya sa tao nga naa nagpanamastamas kanato, ato kiting mabatunan natong pagpailog, no? Makapailog kita tungod kay nagtuo kita nga ang Dios maoy manimalos alang kanato. Apan bisan paniana dili nato panganduyon nga ang atong isig katao makamudangat gayud sa kadautan, kundi ang atong panganduyon nga makahuna-huna siya sa ulahing mga adlaw nga nasayop siya sa iyang paglutos kanato, sa iyang pagbiay-biay kanato, sa iyang pagtamay kanato, no? Kay naay panahon nga ipakita sa Dios diya kaniya nga nasayop siya sa iyang panulti. So tumaw ka na, no? O kining mga butanga, wala gid kini may supak sa pamalaod. Bisan pa sa balaod sa Ginoo kini may supak sama sa atong gibasa ka ganina nga kung naa na ta kang Kristo, wala ta mailalom sa balaod. So diha niya na atong makita nga bisan pa sa mga sa Old Testament dili na kini may supak niining tanan. Nganuman ay kining tanan bisan pa wala sila magtuo pa kang Kristo sa unang panahon,
Tungod kay matud pa sa uban, si Kristo wala pa diha, di ba? Wala pa siya matao. Wala pa siya ipadala sa aman dinis kalibutan, bisan pagdiha na siya sa sinugdanan pa lamang nga wala pa itsura ang kalibutan. Mo na gingon sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 2. So diri atong makita kung unsa gayud ang gihatag kanato sa Dios, ang gahom sa Espiritu Santo nga niya kanato nga importante kini sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Kay kung wala kining gahom sa Espiritu Santo diri kanato, dili gay kita mo lahutay. Amen. Amen. Praise God. So, ang ika-22 atong tan-aw non sa giingon na ni. 23 na ta. He gives us the holy walk, no? He gives us the holy walk as we lead by the Holy Spirit. Ato na mabasa sa atong Galacia kapitulo 5 gyapon bersikulo 25. So atong basahon nun sa gingon sa atong binisaya, palihog kong basa, partner. Okay. Og tungod kay giyatagan na kita og bag-o nga kinabuhi sa Espiritu Santo, kinahanglan nga mosunod kita kaniya. Amen. Amen. See? Amen. Amen. Kinahanglan na atay pagsunod kaniya. What means pagsunod? Usibot sa pasabot sa pagsunod, no? Sa bisan unsang itudlo kanato kay kining maong Biblia sinulat kini pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios. Amen. Ug kung nagsunod kita o nagtuo kita niining balaang kasulatan, kinahanglan atong sundon unsay gisulti sa balaang kasulatan. Amen. Kay niini diya sa atong pagsunod niini makaambit kay kita sa himaya sa Dios. Amen. Kay kun ang pagkabalaan maoy angayan natong buhaton nganong kinahanglan kana nato buhaton tungod kay ang Dios balaan man ug matarong. Amen. No. Busa dili kita ingnon ta angayan bisan pa man gani, no? Nga kita nakadawat kang Kristo nga atong Ginoo manluluwas apan tungod sa iyang gugma ug kaluoy. Yatagan kita niya niining maong kaluwasan, dili tungod kay angayan kita, kundi tungod sa iyang gugma. Mao nang iyatang yatagan niining kaluwasan, dili tungod kay maayo kita nga mga tao. Mga dautan kitang tanan sa tibuok kalibutan, walay usa kanato nga nangita sa Dios. Apan tungod sa grasya sa Dios, miabot kita nining puntuha. Miabot kita nining partiha sa atong pagkinabuhi kay buot ang Dios nga makaiusa kita niya sa umaabot nga ugma. Ngadiin kung asa siya ato kita. Manigingon niya sa libro sa 1 kapitulo 14. No? Amen. Kung asa siya ato kita. Mao kanang gisultian kita niya nga kinanglan maglakaw kita diya sa iyang pagkabalaan. Amen. Kung dili na kita tungod kay giyatagan naman kita niya bag-o nga kinabuhi. Ang bag-o nga kinabuhi ang naghatag nini ang Espiritu Santo. No, dili kita. Kay di kita makabag-o sa atong mga kinabuhi kun wala siya nato ipabag-o o wala siya magbag-o kanato pinaagi sa atong pag-ila kang Hesus nga atong Ginuog manluluwas. Amen. Amen. So kinahanglan nga mosunod gayud kita kaniya. Og dinhi ato gayong ikapadayag ngadto sa uban ang kahayag sa Dios nga niya kanato tungod kay siya ang nagatrabaho sa atong taliwala. Amen. Amen. Praise the Lord. So, ang ika-24 nga mga butang atong hinumduman. Diri, He will assist us in putting away the things that displease our Father God. Siya mismo ang muhatag kanato gawom aron nga atong ikasalikway ang mga butang nga dili makapahimuot ngadto sa Dios. Ato na mabasa. Partner, palikog liso sa imong Biblia. Sa Episo, kapitulo 4, versikulo 30, ngadto sa 32. Ato ni basahon. Yeah.
Episo 4. Siya mismo, ha? Dili kita. Gaanta niya og gahom nga inunta. Ang gahom sa Espiritu sa Dios may magdala ka nato, no? O maghatod ka nato sa dapit nga diin, dili nato buhaton kadtong mga butang nga dili kaimutan sa Dios. Versikulo 30 ngadto sa 32. Palihog ko partner. Okay. 30 ngadto sa 32. Okay? So naana ta diha. Okay, palihog. Okay. Ayaw ninyo pagpasuba ang Espiritu Santo sa Dios. Kay siya mao ang ilanan nga kamo iya sa Dios. Ug ang kasiguruan sa pagtubos kaninyo sa umaabot nga adlaw sa paghukom. Amen. Sa ika-31, isalikway ninyo ang tanan nga kaligot-got, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagpamalikas ug pagsultig dautan batok sa usag-usa. O pagdinultanay. Hinuon, pagminaayo ug pagmalumo kamo sa usag-usa. O magpinasaylo ay kamo sama sa pagpasaylo sa Dios kaninyo pinaagi kang Kristo. Amen, no? So mao ni siya ang magagiya, magatudlo kanato unsa nato pagsalikway ang tanan nga dili kaymutan sa Dios. So ayaw di nato siya pasubuon. Panahon nga gitudloan kita, mamati gid kita kaniya. Unsa nato pagka hibalo nga siyang nagatudlo kanato, no? Ato niya tang hisgutan puhon maling Ginoo. Ayaw ninyo pagpasubo ang Espiritu Santo sa Dios kay siya maong ilhanan, mao ni siyang patik kanato sa Dios. Timaan kini sa adlaw sa kaluwasan. Mao ni gingon niya nga ilhanan nga kamo iya sa Dios ug ang kasiguruan sa pagtubos kaninyo sa umabot nga adlaw sa paghukom. Amen. Praise God. Unan, isalikway ninyo ang tanang kaligot-got, kapungot ug kasuko. Kining maong walang espiritu mao kini ang mutabang kanato nga atong masalikway ang tanang kaligot-got. Usay nay mga kasuko sa atong kasing-kasing nga dili gyud nato bitaw makalimtan ang mga buhat sa atong isig katao. Batok kanato, no, mana nagtanom kita og kaligot-got, kapungot og kasuko. Pan kining mga butanga dili ni iya sa Dios, iya ni sa panulay. Mao na nga dili ka makalingkawas niini, gawas kun magpapuno ka sa gahom sa Espiritu Santo nga imo gayong itugyan sa Dios ang tanan. Mao nang itugyan ginato atong will niya, no. So ningon siya, ayaw kamo pagpamalikas, ayaw kamo pamalikas. Usa kini sa butang nga angayan nato nga likayan. O pagsultig dautan batok sa usag-usa. O pagdinumtanay. Daghang kay taglikayan aning tanan. Kini mga butanga, maabot kini sa imong kinabuhi sa diyang mangayo jud ka sa Ginoo. Kay di ni moabot sa imong kinabuhi kundi jud ka magpabag-o sa imong una-una sa Dios. Amen. Amen. Praise God. So 32 sinuon pagminaayo og pagmalumo kamo sa usag-usa. Og magpinasaylo ay kamo sama sa pagpasaylo sa Dios kaninyo pinaagi kang Kristo. Okay. So mo niya to ang inunta angayan nga hinumduman. Busa kinahanglan gid nato ang relasyon, no, nga tinuod. Gikinahanglan nato kini og inunta dili piki nga relasyon sa Ginoo. Kay kung wala kitay matuod nga relasyon sa Ginoo, dili kita makapabag-o sa atong panguna-una sa Dios. Kanunay kitang magbalik-balik sa atong naandan nga gawi. Ug kining maong naandan nga gawi dili gini kaimutan sa Dios. Ug gikinahanglan nato kini nga ipabag-o kay gusto kita nga makabaton kita niining saad sa Ginoo nga kaluwasan. Amen. Kung ang kaluwasan gihatag na kanimo tungod sa imong pagdawat kang Hesus, wala na ba kay trabahoon? Mao ning mga butang nga kinahanglan natong hatagan o pagtagad sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Amen. Amen.
So diri number 25 na ta, he puts Satan to flight by lifting up a standard against him. Sa ato pa ang Ginoo, ang balang espiritu may musukol no para kanato. Mo nang ningon siya, submit your will no kanang ato atong itugyan no ngadto kang Hesus ang atong pagpanugyan ug atong hinginlan ang yawa ug mukaratil sa dagan, di ba? Ato na nang gibasa tong miagi James 4 verse 7. Og ika-25 nga ika-26 na. He gives rest to the soul that is trusting in the Lord. Tagaan niyang pahuway ang atong kalag na nagasalig sa Ginoo. Ito nabasa sa Isaiah kapitulo 63. Palihog ko, partner. He will give, He gives rest to the soul that is trusting in the Lord. Tagaan niyang paulay ang atong kalag. No? Nga nagasalig sa Ginoo. Siya may naghatag kanato niini, dili kini atong kaugalingon nga makapahuway ang atong makalag. No? Dili kini iyaha nga makapahuway o dili kini ato nga atong makalag makapahuway. No? Eh di ba kung di kita dili ta modawat kang Hesus nga atong Ginoong manuluwas, wala ba yung pahuway ang atong kalag. Yan naman. Wala man tanituon niya. So kinahanglan atong tuan si Hesus. Og diya sa atong pagtuo kaniya, makabaton kita sa kaluwasan mo na gingon sa ingnon ta. Mo na gisulti diya sa John 3:16, di ba? God so loved the world and He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Sa ato pang ato yung pagtuo kang Hesus, no? Apan doon nakita'y mga butang painumduman sa Ginoo nga kinahanglan natong daganon ining kinabuhi ang pagkinabuhi nga balaan ug matarong sa iyang atubangan. Amen. Atong basahon ko ng Isaiah kapitulo 63 sa imong binisaya palihog ko, partner. Okay. Sama sa mga baka nga naglugsong ngadto sa sibsiban diha sa kapatagan, gihatagan kita sa espiritu sa Ginoo ug kapahulayan. Amen. Ginoo, giagak mo kami nga imong katawan aron ikaw mapasidong. Amen. See, sa ato pa, aduna kita'y maayong pahulay kung naakita kang Kristo o hinatag kini sa balang espiritu. Inaagi sa balang espiritu nga nagpuyo taliwala kanato siyang moagak kanato aron nato siya pasidunggan sa atong tibuok kinabuhi o sa atong tibuok kalag hunahuna ug kusog. Walain mo buhat nini ang espiritu sa Dios nga nagpuyo taliwala kanato. Nga maong gipadala sa Dios dinhi sa kalibutan aron maghatag kanato o magpatuman sa iyang saad sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Amen. Now, ato na kita sa atong ika-27. He makes Jesus Christ Lord, Master, and King in our private lives. Ato pa sa 1 Corinto kapitulo 12 versikulo 3. Ato nang mabasa. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 12. Arita sa 1 Corinthians chapter 12. Ato ning basahon sa ato ang binisaya. 1 Corinthians. Hallelujah. Praise the Lord. 12 verse. Hallelujah. Praise God. 3. Ato ning basahan sa versikulo 3. Palihog ko, partner. Okay. Busa gusto ko nga masayran ninyo nga walay tao nga gigamhan sa Espiritu sa Dios nga makapahimaraot kang Hesus. Amen. Ug walay usay tao nga makaingon nga si Hesus ug ang Ginoo kung wala siya gamhi sa Espiritu Santo. Amen. Okay? Ato pa, walay makaingon nga si Jesucristo ang Ginoo. Walay makaingon nga si Jesucristo mao akong Ginoo manluluwas. Kundi ang Espiritu sa Dios nga nakanimo,
siya mo'y mo pamatuod nga si Jesu-Kristo imong Ginoo ug manluluwas. Amen. Ingon. Praise God. Diya ka makakumpisal nga si Jesu-Kristo imong Ginoo ug manluluwas. So diri ka 28, He gives liberty, freedom to the child of God. Kung kita anak sa Dios, siya ang muhatag kanato og kagawasan. Kagawasan kini nga walay sama, no? Kagawasan kini nga dili nato ikatandi. Di nato ikatandi. Nga naman, walay makatag kanato nining kagawasana. Gawas si Kristo lamang nga maong namatay didto sa ibabaw sa krus, sa Kalbaryo, ug nabanhaw human sa tulo ka adlaw. So atong basahon ng atong binisaya, partner, palihog. Okay. Karon ang giingon dinhi nga Ginoo mao ang Espiritu Santo. Ug kun ang Espiritu sa Ginoo mao ang anaa sa tawo, gawas no na siya. Amen. See? Gawas no na kita. Mao na nahimo natang mga anak sa Dios tungod kay gawas no na kita. No? Gidawat na nato si Jesus nga atong Ginoong manluluwas, so automatic ka na. Nga nahimo kita niya nga, nahimo kitang gawas nun. Amen. O gimo kita niya nga mga anak sa Dios. O kay mga anak naman kita sa Dios, yatagan usab kita niya ning fullness of joy. Versikulo sa mga buhat kapitulo 13, versikulo 52, ato tan-awon sa atong mga buhat. Hallelujah. Mani atong ning gitun-an nga numan tungod kay makaayo kini kanato. Ingon nga atong timan-an nga kung dunay mga magpabuang-buang o ingon ta tuis sa kamaturan, doon na kita'y ikasulti, no? Doon na kita'y ikasulti sa mga buhat asatan. Ato ning tagaan gayud ingnon taog pagtagad sa atong pagtuon, kanunay, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong ating paminawan, tungod kay kung wala kining mga pulunga, dili gay kita makatun. Unsay buot ipasabot, nining maong relasyon nato o ang relasyon sa balang espiritu, diri ka nato nga mga magtutuo. Amen. Ug makaayo kini ka nato, tungod kay sa atong pagkat-on niini, atong masayran na dinhi sa ato ang kinabuhi naa siya nga naghatag kanato og matuod nga ingnon ta pagtulunan. Okay. Sakto ba na ato buhat kapitulo 13 versikulo. Okay. 50 versikulo 52. Okay. Sige paliw. Okay. Dito sa Antioquia, nalipay gayud ang mga sumusunod ni Jesus ug napuno sila sa Espiritu Santo. Amen. See? Nagpuno sa Espiritu Santo. Umaw ni ang nakalipay kanila. So kung puno ka sa Espiritu Santo, mao ni maghatag kanimog joy. The divine joy nga dili ni katag sa tao nato, no. Ug mao kini ang ato gayong inunta, tinguhaon sa atong kasing-kasing. Kay kung wala kining divine joy, di kita ka-enjoy niining kinabuhia. Ngano man, kung kanunay lang kitang ipainumduman sa atong mga kagahapon, sa atong mga problema, sa atong mga nagkalain-lain na sitwasyon, no? Diri siya sad ang mo-strengthen nato sa atong ilalom. Siya mohatag ka natong kalig-on ug empower kita niya. Power to resist, no? Sa tanang nga espirituhanon nga gahom dinhi sa kalibutan, siya mo'y mohatag natong gahom aron atong madinay kung naa ka sa balatian, ingnon ka sa doktor nga naa kay sakit, mao nay mohatag natong gahom nga atong ikadinay ang bakak sa kaaway. Amen. Nga naman kisay muingon nga nasakit ka, mao ni mong sakit, nganlan dayon sa doktor ang sakit, no? Dali ka mo tuo, no? Pandiri tagaan ta niya og ingnon ta gahom aron kita makasukol sa mga buhat nga sa nining kalibutan na, no?
Mo gingon niya sa Episo Kapitulo 3 sa atong basahon partner sa Ephesians chapter 3 verse 16. Ningon siya diha nga, I ask God from the wealth of His glory to give you power through His Spirit to be strong in your inner selves. No? Tagaan kita niya gahom sa kinaladman nato. Diya sa talom sa atong inunta, kasing-kasing. Diya sa kasing-kasing nato atong madunggan ang tingog sa balaang espiritu. Mao ni siya musukol no sa buhat sa kaaway sa atong kinabuhi. Episo Kapitulo 3 versikulo 16. Basa ko na palihog ko partner. Sa atong binisaya. Makagagahom gayud siya. Busa nagaampo ako kaniya, nga taga niya sa gahom ug kusog ang inyong espirituhanong kinabuhi, pinaagi sa iyang Espiritu. See? Sa ato pa, kung walang espiritu sa Dios dili ka nato, di kita makusgan. No? Masakit kita, mao ni mohatag nato og kusog na makasukol kita sa batok sa balatian. Maluya kita tungod sa problema, sa kahadlok, mao sa ni ang musukol diri ka nato aron diya makasukol kita sa kahadlok kung mabakabaton kita og kalinaw. Amen. Amen. Ug mao sab kini ang maghatag kanato sa iyang pagkamatarong, sa iyang peace ug ang iyang joy. Kaingon nga mga anak kita sa Dios. Ato ni mabasa sa Roma 14. Sa Romans chapter 14 verse 17. O mo ni gingon kay, for God's kingdom is not a matter of eating and drinking, but of the righteousness, peace, and joy which the Holy Spirit gives. No? Romans chapter 14 verse 17 sa atong binisaya, alihog partner. Okay. Kay ang gingarian sa Dios dili may tungod sa pagkaon ug pag-inom, kundi may tungod sa matarong nga pagkinabuhi. Maayo ang relasyon sa usag-usa ug kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Amen. So kinahanglan ginato kini nga dawaton. Kay kung di nato ni dawaton, di kita makabaton ini. So kinahanglan ato kining dawaton pinaagi sa atong pagtuo ug pagtuman. Unsay gisulti sa balaang espiritu diri kanato. Sa 1 Korinto kapitulo 2 no kapitulo 9, bersikulo 9 ngadto sa 14. Ato tan-awon sa gisulti sa atong nga Biblia. Ikaduhang 1 Korinto kapitulo 2 versikulo 9 ngadto sa 14 atong tan-awon unsay gingon sa unsay kalihukan diri sa balang espiritu. Mao na ning ika-34 nga atong giskutan no. Sa topic nato ang relasyon sa balang espiritu ngadto sa magtotoo. Chapter Kapitulo 2 versikulo 9 ngadto sa 14. Mao ni nagaingon siya diri. However, as the scripture says, what no one ever saw or heard, what no one ever thought could happen, is the very thing God prepared for those who love Him. Verse 10, it was to us that God made known His secret by means of His Spirit. The Spirit searches everything, even the hidden depths of God's purpose. It is only our own spirit within us that knows about us. In the same way, only God's Spirit knows all about God. We have not received the world's spirit. Instead, we have received the Spirit of God. The Spirit sent by God so that we may know all that God has given us. And then we do not speak in words taught in human wisdom, but in words taught by the Spirit, as we explain spiritual truths to those who have the truth.
whoever does not have the Spirit cannot receive the gifts that come from God's Spirit. Such a person really does not understand them, and these seem to be nonsense because of their value can be judged only on the spiritual basis. Amen. O nagingon sa atong in English nga version, sumadto ta sa atong binisaya aron ato ning hisabtan og maayo kay nindot gid ning atong binisaya, no, malalom pang yun ang atong pagsabot tungod sa interpretasyon agyatag diri sa balang espiritu. Okay, basa kita palihog ko, partner. Okay. 1 Corinto kapitulo 2 versikulo 9 ngadto sa 14. Okay. Apan sumala sa giingon sa kasulatan, wala pagayoy nakita na dungog o kaha na huna-hunaan ang tao nga angay katandi ngadto sa mga giandam sa Dios alang sa mga nahigugma kaniya. Amen. Amen. Sige padayon no, partner. Kaya Kini nga plano sa Dios gipabalo na kanato pinaagi sa iyang espiritu, kay ang tanang nasayran sa espiritu bisan pa ang mga lawom nga una-una sa Dios. Ingon kanatong mga tao walay nasayod sa giuna-una sa usa ka tawo, gawas lang sa iyang kaugalingon nga espiritu. Amen. Mausab sa Dios, walay nasayod sa iyang una-una, gawas lang sa espiritu sa Dios. O kita nga mga tumutuo, giatagan niini sa espiritu, nga dili gikan sa kalibutan, kundi gikan sa Dios, aron masabtan nato ang kamatuoran. Amen. May tungod sa mga panalangin nga gihatag sa Dios kanato. Busa, ang mga pulong nga among gisulti gikan sa Espiritu Santo ug dili gikan sa kaalam sa tao, gipasabot namo nga ang mga pagtulunan nga gikan sa Espiritu ngadto sa mga tao nga nakaangkon sa Espiritu. Apan ang tao nga wala kaniya ang Espiritu sa Dios, dili mudawat sa mga pagtulunan nga gikan sa Espiritu tungod kay alang kaniya binuang lang kini ug dili niya kini masabtan tungod kay ang Espiritu lang gayud sa Dios mao ang makatabang kaniya sa pagpasabot diin. Amen. Praise the Lord. So dako kayo ang atong ingnon ta singan ani si tawag aning priority opportunity, no, kunana kanato si Kristo ang iyang balang espiritu mao gayon maghatag kanato og kaalam aron niini atong masabtan unsa ang buot pasabot sa atong mga pagabasahon sa panahon nga naa kita sa pagkat-on sa pulong sa Dios, no. Mao kana nga wala pa gyud ko ni nakakita, wala pa gyud nakita na dungog o ka nauna ang tao nga angay ikatandi ngadto sa giandam sa Dios alang sa mga nahigugma kaniya. Usay kita do na kitay mga plano apan tungod kay ang Dios mamay matuman, so siya usad ang nag-andam kanato, no, unsay patuman niya sa atong kinabuhi. Kana buhat kana sa balang espiritu sa Dios sa atong kinabuhi. Unsay nga atong mga plano nga asa kita padulong, unsay atong buhaton karong adlaw, unsay atong himon, unsay atong mga pangandoy, ang kanang tanan dunay ay inon ta party ang balang espiritu diri kanato tungod kay siya mao'y magapatuman unsay makaayo kanato. Amen. Kini nga plano matud pa niya sa Dios gipaibalo na kanato pinaagi sa espiritu, sa iyang espiritu, sa ato pang espiritu sa Dios may magpaibalo niini kanato kay ang tanan na sayran sa espiritu bisan pa nga ang lawom nga una sa Dios. Oh, ngano man kay Dios espiritu man siya. So makita niya mayang maibawaan unsa ang una sa Dios. Nga naa na niya yang gipadayag na ngadto kaniya. Kay siya man ang translator, no? Siya interpreter diri kanato. Amen. So di ta kasabot usay nga no maning yun ani man nga mao man tato akong gusto. Nganong kanima may nahitabo nako, no? Kay mas maayo kanang nahitabo nimo kay katong imong giplanuhan. Mao na gingon, no? Ingon kanato mga tao walay nasayod sa ginauna sa usa ka tawo gawas lang sa iyang kaugalingong espiritu.
Mausab sa Dios, walay nasayod sa iyang una-una, gawas lang sa Espiritu sa Dios. Ug kita nga mga tumutuo, yatagan niini nga Espiritu, ug dili gikan sa kalibutan. Ato nang take note ha nga kini kuno nga kita nga mga tumutuo, yatagan niini sa Espiritu, nga dili gikan sa kalibutan, kundi gikan sa Dios, aron masabtan nato ang kamaturan, may tungod sa mga panalangin nga gihatag sa Dios kanato. Ato pa. Ang Dios kay magapadayag kanimo ni ana nganuman kay siya may gamanan nga na kanimo. Amen. Busa ang mga pulong nga among gisulti matud pa ni Apostol Pablo gikan sa Espiritu Santo ug dili gikan sa kaalam sa tao. Amen. So kining atong gitun-an ug naabot ni sa imong kinabuhi, buhat ka na sa Espiritu Santo aron di sa imong kinabuhi makanunayon kang magpamati, makanunayon kang nga magpaabot sa iyang instruksyon sa imong kinabuhi. Nabisan sa imong pagkat-on, magpaabot ka sa iyang pagtranslate diya kanimo aron ka magpakasabot kay matod pa gipasabot namo ang mga pagtulunan nga gikan sa Espiritu ngadto sa mga tawo nga nakaangkon sa Espiritu. Inaagi sa imong pagdawat kang Kristo nga imong Ginoo ug manluluwas. Amen. Apan ang tawo nga wala kaniya ang Espiritu sa Dios, mo ni gingon, dili mo dawat sa mga pagtulunan nga gikan sa Espiritu. Tungod kay alang kaniya binuang lang kini. Mo nang dunay mga tawo mo tuis sa kamatuoran. Tungod nagtuo sila nga kana binuang o kana wala sila gamhi sa Espiritu sa Dios. Amen. So diri ang Espiritu sa Dios mao ra gimutabang kanato nga makasabot kita sa pulong sa Dios, sa mga kasinatian nato, siya sa mga kanato og pagsabot aron masabtan nato ngano bisan sa atong mga plano nganong kiniman maayo kinahanglan mo na gingon masubmit your will to God, no? Kinahanglan isubmitar natong atong will sa Ginoo dili ato kay kun naa ang Espiritu sa Dios dili kanato kanunay nato siyang tagaan og priority sa atong kinabuhi aron mainsaktong atong lakaw nga maglakaw kita nining kinabuhi nga malunawon uban kang Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Amen. Amen. Siya sad ang mo direct kanato ngadto sa nagkalain-laing serbisyo nga iyang gipiyal diri kanato sa mga tanan nga mga butang may tabo sa atong kinabuhi. Ang balang Espiritu gay nang atong tagaan og priority para sa atong lakaw nga makabaton kita og kalinaw. Amen. Natay genuine nga pagpakigsandurot ngadto sa Dios kay kun diya sa atong genuine nga pakigsandurot sa Dios hatagan niya kita nining maong gahuma ang gahom sa Espiritu sa Dios mo'y magabantay kanato magalihok sa atong taliwala magpamuhat sa atong taliwala magunong uban kanato nga bisan unsa kadako kagamay ang atong desisyon o ang atong direksyon nga pagalaktan siya gayud ang magahimo niya na sa atong kinabuhi. So gikinahanglan ginatong matud nga relasyon ngadto sa Ginoo sa atong balsa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo diya sa iyang balang Espiritu nga may magatultol kanato sa insakto nga dalan nga kun muliko kita sa wala og sa tuo madunggan natong yang tingog sa luyo moingon di ara ang dalan. So di kita masukway. Amen. Amen. Sama usay kadagha kasagaran ang atong mga desisyon inato ra, no? Nganuman kay wa tay relasyon nga tinuod sa balang Espiritu. Busa diri natapos ang ato ang parte sa ato ang relasyon. Ang relasyon sa balang Espiritu ngadto sa magtotoo. Hinautunta nga nakat-on kamo mga pagmaayong pagtulunan aron kitang tanan maglakaw nga malinawon uban sa grasya sa Dios sa gahom sa iyang Espiritu nga nagpataliwala o nagpuyo taliwala kanato. Kay kung siyang nagpuyo sa atong kasing-kasing siya usad ang mutudlo ug mutultol kanato sa matag karunugon niya unsang angayan natong buhaton. Amen. Amen. So dili na lang taog kamong tanan nga na karon nagpamati nining atong tulumanon ang kamaturan sa Biblia. Mahimong sa imong kinabuhi, nay panahon nga mapakyas ka, nay panahon nga malampuson ka, nay panahon nga naa ka sa kaguliyang, nay panahon nga naa ka sa pagduwa-duwa, nay panahon nga naa ka sa kapungot, sa kasuko, sa kaligot-got, nay panahon sa imong pagdumot, nay panahon nga naa ka sa imong
nagkalain-lain nga isyu sa imong kinabuhi. Nay panahon sa imong pagka-addict nga kanunay lang gyud ka gusto anang butanga nga imong buhaton. Oras na aron magpailalom ka sa gahom sa Dios. Mubalik kita kang Kristo nga atong Ginoo manluluwas og diha sa iyang gahom, sa iyang balang espiritu nga may mo dikta kanato o magpausab kita sa atong kaugalingong panguna-una kaniya aron atong isabtan ang kabubuton sa Dios. Oras na aron atong ablihan ang atong kasing-kasing nga sumulod siya sa atong kinabuhi aron diya sa atong kinabuhi siyang magmando kanato maunsa man ang atong mga desisyon nga atong pagabuhaton o atong mga plano nga atong ginahunaan ang atong nangkalain-lain lamang nga mga ambisyon ni ining kinabuhi. Dili pwede kita maglakaw nining kinabuhi nga daw walay mga alamag tungod kay ang gahom sa Dios nga nagpaliila sa tanang tawo ning kalibutan nga gipadala sa ngalan ni Jesucristo nga niya na din sa atong kasing-kasing umiila kita kaniya nga atong Ginoo manluluwas apan tungod sa atong mga kinaiya nga wala kita mo dawat kaniya sa kinasing-kasing ug ato gayong giatagan pagpagtugod ang atong unod-non nga mga ingnon takahidlaw mao kanay nagagahom kanato aron di kita magpakaila pagdugang sa Dios. No nining orasa kinahanglan ato kining isurrender ngadto kaniya tungod kay buot ang Dios nga walay usa kanatong malaglag kundi nga buot siya nga ang tanan mo dangat kayod sa paghinulsol. Amen. Ug niini siya ang magatudlo kanato sa angayan natong pagabuhaton sa matag adlaw o karon kay walay lain na makatudlo kanato kundi ang balang espiritu nga magpuyo taliwala kanato sa panahon nga atong ilhon nga si Jesucristo ang atong Ginoo manluluwas. Amen. So mag-ampo na kita. Praise God. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Diya sa imong naimutangan himuat kini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Ayaw kaula og pagsabat. Kay sa imong pagsabat mao kining makapabag-o sa imong panguna-una, pinaagi sa imong pag-ila, sa imong mga kakulangan, sa imong mga kaluyahon ug sa tanan nga dili kay mutan sa Dios nga atong isurrender kaniya. Pinaagi sa atong pag-ila nga makasasala kitang dagko. Amen. Amen. Praise God. So mag-ampo na kita. Sabat sa atong pag-ampo. Himuha kini imong kaugalingon nga pag-ampo. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Amahan namo nga naa ka sa langit. Amahan na mo nga naka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Sa Hesus. ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus. Ani amidul ako kanimo o Dios. Aniya midula ko kanimo o Nga Diyos. usa ka makasasala. Nga usa ka makasasama. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Pasaylo ako Pasaylo ako. sa tanang kong mga sala. Tanan ko mga sala. Nga nahimo batok kanimo. Nga nahimo batok kanimo. Sa pulong, Sa pulong. sa buhat, Sa buhat. o sa unahon. Ug sa unahon. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Mila ako. Nila ako. Nga ikaw akong Ginoo. Na ikaw akong Ginoo. Ug nagtuwa ko. Ug nagtuwa ko. Nga ikaw may gibanhaw sa Na Dios. ikaw maibanhaw sa Diyos. Gikan sa mga patay. Gikan sa mga patay. Sukan nining adlaw. Sukad niining adlaw. Sumulod ka kanako. Sumulod ka kanako. Umari ka sa akong kinabuhi. Umari ka sa akong kinabuhi. Ug ikaw na Ug ikaw na ang maghari diri ang kanako. maghari diri ka na. Yablian kong akong kasing-kasing. Yabihan ko ang akong kasunod. Ano nga ikaw may magapamuhat Nga haron ikaw mao magapamuha sa akong taliwala. sa akong taliwala. Kay nagtuwa ko. Kay nagtuwa ko. Ikaw ang gipadala sa Dios. Ikaw ang gipadala sa Dini Diyos. sa kalibutan. Dini sa kalibutan. Aron maghari Aron maghari sa among mga kinabuhi. sa among kinabuhi. Ug niini Ginoong Ug Hesus. niini Ginoo Nagpasalamat ako pagpasalamat sa imong mga pulong sa imong mga nga pulong akong nadungog nga akong nadungog nining orasa. nining orasa. Salamat Ginoong Hesus. Salamat Ginoong Hesus. Nagila ko Nagila ko ang akong ang pagkadautan, akong pagkadautan. ang akong Ang pagkamakasasala. akong Ug pagkamakasasala. diya sa imong hamili nga dugo, Diya sa imong hamili. na imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Dito sa krus sa Kalbaryo. Ihugas mo kanako Ihugas mo ka na nining orasa. nining orasa. Ug diya nini Ginoong Ug Hesus. dini Ginoong Hesus. Ikaw na Ikaw na ang matuman ang matuman sa akong kinabuhi. sa akong kinabuhi. Tudloy ako Tudloy ako sa pag-alagad sa kanimo, pag-alagad kanimo. sa tibokong Sa kasing-kasing, tibokong kasing-kasing. sa tibokong kalag, Tibokong sa kalag. tibokong unahuna, Tibokong na. ug kusog. Ug kusog. Ug simbahon ko ikaw Ug simbahon ko sa ikaw espiritu sa espiritu ug sa kamatuoran. ug sa kamatuoran.
Sa ngalan ni Jesus Amahan, sa ngalan ni Jesus Amahan, niya akong gipangayo, kini akong o gipangayo, gipasalamatan. o gipasalamatan. Salamat Ginoo, Salamat sa Ginoo, kapasayloan, sa kapasayloan, sa akong mga sala, sa akong mga sala, ug dalaygon kagayod, ug dalaygon ka ami anis kalibutan, ngamianis aron sa pagpangita, aron sa pagpangita kanako nga nawala. kanako manawala. Sa ngalan sa Amahan, Sa ngalan sa Ama, Anak, Anak, Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. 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 O kay gila mo naman si Jesus nga imong Ginoong manuluwas, o midawat ka kaniya nga imong Ginoo, ug mo ni maghari sa imong kasing-kasing diya sa iyang mga pulong nagaingon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Alang ni adtong tanan nga midawat ug mila kaniya, yatagan niya katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. Amen. Praise God. O kanahimo ka namang anak sa Dios, diya sa nangingapin niyang grasya, gyatagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin. Amen. Sa walay puas nga panalangin na anak kanimo, ang imo na lang pag-claim ni ana sa matag karunugon niya, sama sa atong mga katigulangan, nga sa panahon nga sila nagkinahanglan dili sila malimot sa pagsangpit sa Ginoo. Amen. Praise God. Ug niini mga kaigsunan, sa dili pa ako moadto sa unahan aron pagtapos nini, sa tanan nga namati kanato, sa tanan nga naa nagpaluyon ining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, nga gihatag kini kanato sa Dios ingon nga gibug-aton aron sa tanan nga matuo kang Hesus mahimo niyang galamiton, ingon nga mga magsasangyaw. Sama sa iyang gingon sa Juan kapitulo 15:16 versikulo 16 nga akong nagpili kaninyo, dili kamo nagpili kanako aron manlakaw kamo og mamunga og bunga nga mulungtad. Amen. Aron niana makapangayo kita sa bisan unsa kaniya sa mga butang nga atong gikinahanglan sa ngalan sa iyang bugtong anak nga matong Ginoong Hesus. Ug nini ako mapag-ampo alang kanatong tanan nga ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kanatong tanan sa kalipay ug pagigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo taliwala kanato. Amen. Daghang kay salamat ug ay mo kalimot sa pag-share nining atong tulumanon ug hangtod sa atong live broadcast sa radio sa matag adlaw nga Domingo. Hallelujah. Ug dalaygon ang Dios nga mga padayon sa pagpamuhat sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi angtod sa sunod adlaw na usab kita magkita nining atong live. Pero ay mo kalimot nga ang Dios di gayud malimot sa iyang saad kanatong tanan nga sadyang miila kita nga iyang nga ato siyang Ginoo atong manuluwas na himo na kitang iyang mga anak. Amen. Ug kay mga anak na kita niya, di gid ta niya daluan sa bisag unsa nga naa kaniya. Kay tanan nga iya ato na. Amen. Amen. Praise Praise God. the Lord. Salamat sa Ginoo. Mao nay siya naghatag kanatong katungod. Dili na ako. Igo lang ko niyang tigpamaba. Amen. Amen. Ay magandang umaga pala kay Ilina. So hanggang sa sunod, na late tayo pero pwede mo yang i-replay, okay? Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw akong ihatag ang panahon sa akong kapartner aron siya sad ang motapos. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the name of Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsuonan, natapos na sa mga itong panahon, dinining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsuonan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimo inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger pangita lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga minahal namong katawan sa Dios, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas Biti Canapi, malipayong manamilit na usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios sa ngalan ni Jesucristo maanaa kaninyo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa Amen. Ug amen. Ug amen. So hangtod sa sunod, we love you all and God bless us all.
Amin. Shalom. Shalom.